Presidente Rodrigo Duterte Nimando sa mga convicts nga nakagawas tungod sa good conduct time allowance sa pag-surrender sa kaugalingon human sa 15 kadlaw. Nagplano ang presidente nga mupatong og reward money sa mga dili mutuman sa iyang mando. Ano ang report? Lahat na kulong at na-release sa batas na ito, 1,700 you surrender and have yourself registered with the due court. I will give you 15 days liberty. Kini ang pamahayag ni Presidente Rodrigo Duterte atol sa press conference kagabi. Ang panawagan gitumong sa 1,700 ka mga convicts nga gipalaya subay sa Republic Act 10592. Nanginlabot na ang presidente sa isyu sa pagpagawa sa mga konbiktado tungod sa good conduct credits. Gani iyang giauhag ang mga gipagawas sa New Bilibid Prison nga mukooperar. If you do not, then beginning at this hour, you are a fugitive from justice. And you will be treated as a criminal, evading the law, and well, you know, things can go wrong. Midugang ang presidente, tun-an niya sa musunod nga mga adlaw ang paghatag og reward alang sa mga makadakop sa mga convicts kun dili kini mutuman sa iyang mando. 1 million per head. 1 million rather per head. Dead or alive. Kauban sa mga nakagawa sa prisuhan ang 3 sa 7 ka mga konbiktado sa pagkidnap patay sa managsuong Mary Joy ug Jacqueline Chong. Miabot na sa atensyon sa presidente ang sentimiento ni Ginang Thelma Chong batok sa RA 10592. Mrs. Chong, because she said, ano ba itong batas mo? Hindi ko po batas yan. And it was implemented not during my time. Nunot na ining insidente sa pagpagawa sa mga konbiktado, gitaktak na sa katungdanan si Nicanor Faeldon, isip hepe sa Bureau of Corrections. Karong adlaw sa Bogo City, usa ka lalaki nga nakagawas pinaagi sa good conduct time allowance ang misurrender. Si Jesus Negro Jr. nga konbiktado sa murder og 30 ka tuig nga sentensya nakagawas ni adto miaging tuig. Voluntaryo siya nga mitahan sa kapulisan human sa pamahayag sa presidente. Nico Sereno, Balitang Bisdak.